pipising mo, sa yakap mo, inay. Muling nagtagpuan ang langit na minimit-bit, inaasam. Ika'y gabay nitong daan sa pagpasan sa krus, katulad ng anak mong si Jesus na minsa'y nahimlay. Sa yakap mo, inay, sa riyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay ang buhay ay inaalay sa bisig mo. Sa yakap mo, inay, sa riyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay ang buhay ay inaalay sa bisig mo. Sa yakap mo, inay, sa bisig mo, sa yakap mo, September 9, 2020, Wednesday, Mass Intentions for 6:30 a.m. Online Holy Mass. Petitions: complete healing and speedy recovery of Father George Militante, Father Felix Furlan, Sister Gina Fernando, Jacinta Patalinghog, Frances, Cynthia, Walter Dejos, Ramon Castro, Mark Buquiron, Nonoy and Bernadette Irizarry, Arnold Piner, Albina Biol Clemente, Cappadocia Cala, Danilo Arguelles. For the spiritual strength, safety, and protection of Pinili family, Dakay family, Gamboa family, Liamedo family, Obiso family, Yvonne Jurin, Antonio II, and John Jobert Vismanos, all crew members of Super Trader and Renante Saludo, Joy Guitard and JC Guitard, Luz Bemindayap and children, Cesar Clemente and Doctora Perla Ernacio, William and Shoni Miranda and family, Lenny Lumantas, Joey Acero. Special intention for Jeremy Rowena, for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Michelle Lee Carlson, Maxine Lord Abadia, Nalubin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Josephine Castro, Miguel Castro, Nadal and Destua family, Carmen Chuda Kay Pinili, Purita Lee and family, Bruce Lee, Graciel Senisa, Lorenzo Lee, Flora May Bebilio, Amor Lee, Honrado family, Doloricon family, Austria family, Jade Aldrich Honrado, Sherwin Lekit, Maya Adriatico, Lourdes Chu, Rose Chu, Vandoy Sales,
Cebu de Mille Incorporated, Luz Biminda Yap and Children, DM Commercial and Yapi Treats, Lourdes Segundino and Children, Pura Ann Marie, Raymond John Alain, and Joben Benedict, Sigmund family, and Bulyo family, Terdes family, William and Shoni Miranda and family, Inocencio Chan, Mangkaw and Sosmeña and family, Fernando family, birthday of Roland Denise Años, Yvette Dignos, Jelaine Christine, Mark Stephen, and Sister Maria Fe Silva. Happy second birthday, Isaac William Ipilan. 69th birthday of Mrs. Esther Durano. 24th wedding anniversary of Joselito and Luisa Dublois. 18th wedding anniversary of Attorney Carmelo and Malu Echica. For the eternal repose of the following souls, Ernesto Padriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nenita Cabangitan, Reynaldo, John Carlson, Celeste Lienos, Jose Protasio, John Carlson, Reverend Father Faustino, Memerta and Melanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio and Cayetana, Pura, Jose, Ben, Florence, Epimaco Martelino Sr., Liceria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Cerila, Vicente and Lourdes, Rizaldi, Veronico, Leonora, Reynald, Pamphila, Carolina, Jolito, Sara, Laurenio, Arnel, Cristitota, Lito, Alfie, Marlu, Jovi, Celestino, Celcitino, Krisha, Cyrene, Virginia, Juvie, Domenico, Ricardo, Felicissima, Bienvenido, Esteban, Adalia Barcelo, Rolando, Graciano Pinili, Stanislao Dakay, Jr. and Sr., Ronald, Chris, Carmen, Nenita, Felix, John Philip, Gregorio Sr., Federico, Alan, Chiquita, Artemia, Anita, Romana, Daniel, Pedro Llamedo, Isidaria, Narciso, Venancio, Santiago, Victoriano, Honorato, Rufina, Rosalia, Diosdada, Perlita, Eduardo, Rogelio, Salvino Pinili, Vicenta, Ansing, Tayang, Aurelio, Maura, Anastasia, Esteban, Pedro, Rufino, Crispina, Natividad, Ori, Maximo, Antipas, Eutiquia, Francisco Sr. and Jr., Pilar, Henry, Lydia, Irish, Flaviana, Pelagio, Rudy, Perpetua, Jose and Saloma Padriga, Henry and Maria Tessa Padriga, Carmen Padriga, Catalina Padriga, Julia Padriga, Jesus Chong Lim, Luciano Medalla Jr., Jose Agagon, Lisel Tingasca, Florentina, Primitivo Sr. and the Third, Perla, Marcelino, Porfirio Jr., Purificacion, Virginia, Marcelina, Dodong, Manuel, Rosalia, Lopez, Frank Sr., Basalo Guitard, Benedicto Dumagit, Agnes and Nieves, Danilo Castro, Gundrano Jr., Gundrano III, Santos, Clara, Nicomedesa, Danilo, Gay, Maureen, Stephanie, Emeterio D. Chu, Rodolfo Lorenzo, Salvacion Baring, Venancio Baring, Rafael Villacarlos, Francisco, Dumanedor Jr., Emma, Salvacion, Vivencia, Virgilio, Reynaldo, Wendell, Filemon, Lucio, Angel, Damiano, Dominga, Priscilla, Fortunato, Juan, Lourdes, Romer,
Remedios Robert Liceria, Carmelito Mercedes Florencio, Father Ramon Leopoldo, Albina Reyum Jr., Reyum Sr., Sara, Nena Herminia, Gerardo Ligaya, Ernesto Criselda, Marichu, Attorney Lawrence Fernandez, Jose Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Michael, Douglas, Bienvenido, Vicente, Caridad, Vicario, Rudy, Felipe Sr., Socorro, Felipe Jr., Paquita, Cesar, Julita, Carmel, Jerry, Mario, Michael, Piano, Meling, Ben, Lilia, Veronica, Judith, Rafael Sr., Pasita, Rafael Jr., Ramon, Francisco, Apolonia, Benny, Esther, Rene, Bobby, Jesus, Andrea, Leandro, Berting, Mario, Bebe, Segundo, Susana, Nicola, Presca, Bating, Paterno, Paulina, Mandang, Pacifico, Sixta, Dulce, Carmen, Mario Jimenez, Jose Protasio, Ligacom, Albert, Jesus Sr., Olympia, Felipe, Saturnino, Maria Corazon, Dan, Victor, Albert, Francisco, Erwin, Euphemia, Potenciano, Eli, Theopistes, Sigfred Jose, Justianiano, Valerio, Magdalena, Lourdes, Francisco, Jesus, Lucia, Nilo, Edgar, Valjun, Tertuliano, Natividad, Alger, Consorcia, Danny V, Grace, Danny A, Beneta, Saturnino, Tenebro, Vitaliano, Deo Gracia, Crescenciana, Gregorio, Perfecta, Honorato, Ruperta, Primitivo, Teopista, Romulo, Jeronima, Agustin, Guillerma, Albert, Olympia, Juliana, Julia, Rosalia, Leonila, Emilio Sr., Emilio Jr., Leonardo Sr., Leonardo Jr., Honorato, Virgilio, Innocencia, Marie, Peter, Angeles, and Consolacion, Aurelia, Gabriel, Ismael Sr., Rosario, Luz, Fe, Linda, Winel, Espiritu, Benito, Margarita, Felicidad, Carmen, Milagros, Roman, Mirna, Dayang, Elmo, Agatona, Natividad, Andres, Benvenido, Teopista, Paulino, Webina, Beneventura, Francisco Sr., Robustiano, Benjamin Sr., Agustina, Josefina, Cipriano, Danilo, Paulino, Teopista, Policarpa, Perpecto, Webina, Beneventura, Miguela, Wenceslao, Paulina, Agustin, Alessia, Dolores, Eufemio Jr., Marcelo Sr., Eufemio Sr., Danilo Espinar, Pete Jefflin de Gracia, Paul Caleb de Gracia, Andrea de Gracia, Celestino de Gracia Sr., Porferio Espinar Sr., Marisa de Gracia, Delphine Largo Jr., Porferia Cabreros, Salud, Raul, Rosario, Muray, Anthony, Ramon, Siriaca, Mateo, Gabina, Rodrigo, Teofila, Nenita, Salud, Nanette, Anthony, Annabel, Christine, Ben, Brian, Ruth, Telma, Ruth, Roberto, Asun, Boy, Susan, Bloni, Sarah, Ray, Linda, Raul, Rufino, Siana, Mariano, Loling, Mario, Linda, Pablo, Joe, Jose, Lore, Rodolfo, Vicenta, Alfonso, Apolinario, Josepa, Maxima, Mary June, Maria Rosa, Seria, Mercurio, Mariven, Roy, Rogelio, Teofila,
Martin, Francisco, Jade, Cornelio, Maura, Flora, Yvonne, Robert, Douglas, Glyceria, Dario, Bitod, Pabling, Jennifer, Joy, Raymond, Susing, Deling, Charlie, Munda, Wilty, Kekim Sia, Donabel, Gaspar, Monena, Bienvenido Sr., Remedios, Feliciano, Galicano, Remedios, Severiana, Teofilo, Larico, Dominico, Virginia, Juby, Rodolfo, Gilbert, Virgilio, Bergesita, Natividad, Flaviana, Jose Sr., Albertina, Primo, Giciano, Manonita, Holoy, Teresita Rabin, Anesito, James, Daniel, Albert, Abayap, Josepina Marquez, Vera Evelyn Ortega, Felimon Calabig, and Mr. Sombero. Birthday of the late Sering. Death anniversary of Dominador Villa Carlos Sr., Digna Villa Carlos, Gualberto Ravelo Sr., and Mike Cordner. 40th days for the soul of Maximo Daclan. 40th day of Castro Chua Sr. First death anniversary of Carmelito Castro. 9 days novena mass for the soul of Ambrosia Pioquinto Mandapat. 25th death anniversary of Leonito Dacuyan. 15th death anniversary of Celso Dagatan. 9th death anniversary of Lucrecia Osorio. All souls in purgatory, the forgotten souls, and those who died of COVID-19. Palihog manindo. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Gisaulog nato karong buntaga si San Pedro Claver. Mga igsuon, aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala ug magayog pasaylo sa atong maluluy-on nga Dios. Ginoo
Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasaylon sa atong mga sala, dad-on anta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, gipakaylap mo ang imong simbahan pinaagi sa inapostol nga kakugi ug pag-amuma ni San Pedro Claver. Sa iyang pangama, ang imong simbahan magtubo unta kanunay diha sa kasantos nga pagtuo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Mahitungod sa mga dili ninyo, wala ako'y sugo gikan sa Ginoo. Apan ani ay akong hunahuna, ingon nga usa ka tawo nga tungod sa kaluoy sa Ginoo, takos kasaligan. Tungod sa kalisdanan ni ining panahona, gyunahuna ko nga maayo pa sa usa ka tawo nga magpabilin sa iyang kahimtang karon. Kung may asawa ka, ayaw siya bulagi. Kung ulitaw ka, ayaw pagminyo. Apan kung magminyo ka, wala ka makasala. Ug kung ang usa ka babay nga walay bana magminyo, wala siya makasala. Apan palabihan ko nga mahilikay kamo sa matag adlaw nga mga kasamok nga maangkon nila. Ang buot kong ipasabot, mga igsuon, mao kini. Ang gitagal nga panahon hapit na moabot. Ang mga lalaking minyo magkinabuhi sa marag dili minyo. Kadtong naghilak, sa marag wala maghilak. Ang nagkatawa, sa marag wala magkatawa. Ang namalit sa marag dili tag-iya sa ilang pinalit. Kadtong magnegosyo, sa marag wala magnegosyo. Kay kining kalibutana karon hapit na matapos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo, ang atong tubag. Pamati kanako anakong kababay, tan-awa ug ipaabong ang imong dunggan. Pamati kanako anak kong babay, tan-awa ug ipaabong ang imong dunggan. Pamati o anak kong babay, ug tan-awa, ipaabong ang imong dunggan. Hikalimti ang imong lungsod ug ang balay sa imong amahan. Sa ingon, gitinguha sa hari ang imong katahom, kay siya man ang imong Ginoo, o kinahanglan simbahon mo siya, tubag. Pamati kanako anak kong babay, tan-awa ug ipaabong ang imong dunggan. Ilabihan ka, mahimayaon ang anak nga babay sa hari diha sa iyang pagsulod. Ang iyang sapot, gisidsiran og bulawan. Sa binuldahan nga sapot, gibayungan siya ngadto sa hari. Nagsunod kaniya ang mga dalaga nga gidala ngadto kaniya. Tubag. Pamati kanako anak kong babay, tan-awa ug ipaabong ang imong dunggan. Gidala sila sa sulod uban sa kalipay o kasadya. Nanulod sila sa palasyo sa hari. Ang luna sa imong mga ginikanan, huptan sa imong mga anak. Himuon mo silang mga prinsipe sa tibuok nga yuta. Tubag. Pamati kanako anak kong babay,
Tan-awa ug ipaabong ang imong dunggan. Palihog manindo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya, mitan-aw si Jesus sa iya mga tinun-an ug miingon, bulahan kamong mga kabus, kay inyo ang gingharian sa Dios. Bulahan kamong mga gigutom karon, kay kamo pagabusgon. Bulahan kamo nga karon naghilak, kay kamo malipay raw niya. Bulahan kamo kung ang mga tawo magdumot og magsalikway og magbugal-bugal kaninyo og mag-ingon nga kamo mga dautan tungod sa anak sa tawo. Paglipay kamo kung kini mahitabo og pagsayaw sa kasadya, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Kay ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Apan alaot kamo nga mga dato karon, kay napahimuslan na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Alaot kamo nga mga busog karon, kay kamo niya kanunay gutumon. Alaot kamo nga karon nangatawa, kay kamo unya magbangutan og maghilak. Alaot kamo kun magdayeg kaninyo ang tanang mga tawo, kay mauusab kini gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa meaning nga mga propeta. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo, palihog manglingkod. Karong adlaw gisaulog nato ang Osmeña Day dinhi sa Sugbo. Kinsa man si Sergio Osmeña. Siya mao ang kaupat nga presidente sa Pilipinas. Ug siya ang unang Bisaya nga nahimong presidente. Nagserbisyo siya from 1944 to 1946. So wala pa siya nahimong presidente, he served as governor of Cebu, then as Speaker of the House of Representatives for 13 years, then as Senator for another 13 years, within which he also served as Senate President. In 1935, he won 2 consecutive national elections and became the vice president of his running mate, President Manuel L. Quezon. After World War II, after the death of Quezon, he became the president of the Commonwealth and helped the country to recover from the ravages of war. Iampo nato nga madawat na unta ni former President Sergio Osmeña ang iyang ganti sa langit sa pagserbisyo niya sa atong nasud. Ug iampo sad nato nga kitang tanan magtinabangay aron maka-recover na kita gikan sa COVID pandemic ug sa uban pa nga mga sakit sa atong katilingban. Karong adlaw gisaulog sad nato ang memorial ni San Pedro Claver, usa ka paring Jesuita ug misyonero sa
Colombia, South America. Tungod sa iyang pagwali ug daghang nabuhat nga maayo isip usa ka misyonero, Saint Peter Claver became the patron saint of the Republic of Colombia, as well as the patron saint of slaves. Peter was born in 1580 to a very Catholic and devout family of well-to-do farmers. During that time, however, human trafficking was already being practiced and has reached its heights as hundreds of black African slaves were being sold and used like commodities. I guess Peter, as a teenager, aware of what was happening around him, started to feel compassion for these victims of oppression. And I believe at one point in his life, he might have been enlightened and moved by the same gospel we have heard today. Bulahan kamong mga kabus. Bulahan kamong mga gigutom karon. Bulahan kamo nga karon naghilak. Bulahan kamo kung ang mga tao magdumot, magsalikway, ug magbugal-bugal kaninyo. And because of these gospel verses, Peter wrote in his journal a kind of vision mission in life. I must dedicate myself to the service of God until death, on the understanding that I am like a slave. I am like a slave. Busa, sa edad nga 20 anyos, nisulod si Pedro sa seminaryo ug nahimong usa ka Jesuita. And he volunteered to work in the missions of South America, where thousands of black Africans were being sold to slavery. He ministered to their needs, preached the gospel to them, taught them catechism, and fought for their rights. It was said that after 40 years of missionary work, Saint Peter Claver was able to catechize and baptize 300,000 slaves. In the last years of his life, Peter was too ill to leave his room. He lingered around for 4 years more, largely forgotten and neglected, physically abused, and starved by an ex-slave who had been hired by the superior of the house to take care of him. But in all this, Peter never complained about his ill treatment, accepting it as a just punishment for his sins. He died on September 8, 1654. Iampo nato sa misa nato karon nga like Peter Claver, we may also be inspired and moved by this gospel passage to become heroes for society and saints for the church, serving especially those who are oppressed, even to the point of becoming missionaries outside of our comfort zone. God is good. Sobra, sobra, sobra. Paliho manindong. Sa dakong pagsalig ato karong pangayoon sa atong langit ng Amahan ang iyang panabang diha sa atong pag-ingon. Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga kaobispuhan, nga dili sila mohunong sa pagpangalagad sa panon, nagitugyan kanila sa Ginoo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami.
Alang sa mga namunuan sa kanasuran, nya ilhon nila ang mga serbisyo nga gisangkap sa simbahan, ug sa ingon tahuro nila ang iyang katungod ug kagawasan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, tungga kami. Alang sa mga masakiton, nga nataptan niining COVID-19, nya makabaton na ug hingpit nga kaayuhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, nya makabaton kanunay o grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, nya mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga matuohon, nya mitaliwan na, nya maangkon na nila ang hingpit nya kaluwasan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom nga Dios, nasayod kami nga kon wala ka, wala kami mahimo. Busa, puno sa tumang pagsalig, midangop kami kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Palihog manindog. Mga igsuon, pag-ampo kamo, aron ang ako, gang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa ngalan, alang usab sa tong kapuslanan o sa tibok yang santos nga simbahan. Patalinghugi Ginoo ang ambong mga pag-ampo, ug ilikay kami sa tanang pagpakasala, aron uban sa imong grasya nga makalimpyo, mahinlo gayod kami pinaagi ni ining mga misteryo nga among gialagaran. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Mahan, Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Pedro Claver, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali ug gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo
ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos. Nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Palihog manluhod. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisig nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari.
Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuak kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy kaw nga daygon, ug amoy kaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios nga atong amahan, ug busa mahangahas kita sa pag-ingon. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig suunay. Mangluhod palihog. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen.
Kini maong akong lawas, nga kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumana. Kini ang akong dugo, giula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumana. Palihog manindog. Mag-ampo kita. Ginoo, ang among pagtuo nagagikan sa mga inapostol nga wali ug kahago ni San Pedro Claver. Malig-on unta kami sa sakramentong nga karon among gidawat, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Protect them, those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. San Lorenzo Ruiz. Pray for us. San Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Manalangin kaninyong Diyos nga makagagahom sa tanan, Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, dad ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.